Sa atong unang pagbasa, gi hisgutan dinhi ang usa ka hari nga si Jeroboam, membro sad ni sa 12 ka banay sa Israel nga gisaad man to sa Ginoo ngadto ni Solomon nga langkato nako gikan kanimo ang gingharian, pero ibili nako ang usa ka nasod nga mao ang nasod ni Hari David, nga mao ang Huda, ang Juda niya. Niya na nahitabo na nga kini si Jeroboam, usas mga hari sa Israel, maoy gi hatagan. Ningon si kaning sa to Ahiyas nga hari, propeta, simbolo sa iyang sinina nga gigisi sa 12 ka bahin, insya kuhaan ang napo niya plus imong nasod, pila naman tanan? 11 na. Oh, usa na lay nahibilin niya. Gikan ato kadtong napo ka nasod nga gipanguluhan, pinanguluhan ni Jeroboam, ni sukol na sa pamilya, sa banay ni David. Unang sige na silang away hangtod karon. Na mo na siya, mao na atong iampo sad, ay murag usa man is mga sakit. Kung karon World Day of the Sick ron, ang pinaka grabe ron nga sakit sa tao kanig yung away. Hasta ato mga politicians away, ang mga supporters away, ang mga nanimba murag nag-away sad, no? Sa inyong balay, way away dito? Inyong mga silingan, wa mag-away? Diha sa social media, wa man nag-away? So, mga pare, wa mag-away? Away. Mga madre, otro sad. Away. Ang mga sakristan, away gyapon. Lectors, na sa gyapon. Mga choir, gyapon. Lay minister, samot na away sa asawa. O nganong naa man ning panag-away? Nya sakit ba ning panag-away? Kanang daghan ba yang sakitan aning panag-away? Labi na gyud mag-away ang bana ug ang asawa, nya magbuwag pa gyud. Sakitan kaayo ang mga in-laws ug ang mga anak nga nahibilin. Sakit oy. Muna mahimo sa na siyang sakit og kasakit. Muna ang atong mahal nga Birhen sa Lourdes, usa ni siya ka pagpakita nga naningkamot ang atong mahal nga inahan nga maayo ta sa atong mga sakit. Kay kanisad si Bernadette, masakiton man sad ni. Pag kakita niya sa Birhen, masakiton, mao bitang wa kay ni magdugay, 35 ray edad, patay na. Ay masakiton man sad ni. Pero unsa may modelo nga gipakita sa mahal nga Birhen ni Bernadette ngadto ni David? Nganong gidayeg man sila sa Ginoo? Nganong nahimo man silang mga dagkong instrumentos kaluwasan ug kaayuhan sa sakit? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog." Pamatia ang akong tingog. Ang kuwang gid nato kana yung pagpaminaw sa tingog sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Kung maminaw lang kita sa pulong sa Ginoo, sama ni Maria, sama ni Bernadette, sama ni David, nga maminaw kita ba sa pulong sa Ginoo, kung magsige lang kitag paminaw, tininood nga pagpaminaw, di na kita mag-away. Di ba? Kay usas mga pulong sa Ginoo kana mang higugmaa ang imong kaaway. Nakabati mo ana? Uy, tubagoy. Nya inyo nang ginabuhat. Awa ka kabati. Kay ang tinuod nga nakabati, unsa man, mutuman sa iyang nabati. Ano, unsa man inyong gibuhat? Ug atong gibuhat, wa tumana. So duha din ni ka levels ang pagpaminaw. Nabi tatoy usa ka pari sa una, ambot sakto ba ning akong pagkahinomdom. Ingon siya, lahi baya nang nakadungog, lahi sad nang namati. Ang kana kunong nakadungog o kanang namati, lahi kuno na. Ang sa may kalainan na sa iyang explanation na mura sa kog na convince og dotay, sakto-sakto man gyud to. Kana kunong nakadungog, kana bang ang pareha kanong niagi ka ni sirbato ang sakyanan, nakadungog, nakadungog ka ni sirbato, ni siyagit ang imong silingan, nakadungog ka, pero ninglapos ra pud to pikas dunggan. Pero kana kunong namati, doon na kuno kay desisyon nga imong klarohon na interested ka ba sa imong nadungog mo, nang imo siyang i-focus nimong imong atensyon. Doon na ba'y desisyon ba nga ako kuno ning pamation, kana bang doon na desisyon ba? Pragod karon god nanimba mo, kadungog mo sa kong tingog, no? Pero na may pipila ninyo sa sige na nakong wali diri mo ana din, ana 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 ana. Nga naman wa man kamo desisyon nga naa may gi pasabot sa Father, ako kunong paminahon, di ba? Ana ka ana sad ana sad na ana ako ana nos amim human, nos amim human, ana. Mao na kanang mga tawhana, igo ra nang nakadungog pero wa mamati. Wa siya desisyon ba nga ako ning pamation, ako ning pasudlon sa akong kasing-kasing, ako ning sabton nya, ako ning tumanon kay pulong gud ni Ginoo gipaambit ni Father. Mga bitaw katong naghilak nga nang kumpisal nako, "Father, sobra na gid mis 20 ka tuig nga nagpuyo-puyo sa akong bana. Nga tiguang na mi karon. Karon pag ko kadungog nga sala ni, abi nako nang kasal sa huwis, Father, okay ra gid na. Karon pa jud ko kadungog mo na nga akong bana di naman siya magpakasal nako simbahan. Nihangyo gyud ko, Father, nga magbuwag mig puyo kay naminaw man jud ko sa imong gisulti, Father, nga sala gid na. Pero Father, wa naman mi magduog, Father, sala gyapon na." Ana siya ning sikreto gyud ba nako sa imong paminaw. Tupad mo higda ana, unsa imong paminaw? Siya, "Wa na, Pader, eh. Eh, guwang naman mi nako." "Pero sa imong paminaw ba, unsa man siya?" "Aw, sala gid, Pader, kay ngano man mi nga mura mamig magtiayon nga wa pa man mi kasal simbahan ako." "Pakasal mo." Siya, "Di man pakasal akong bana nako." "Aw, buwag eh." Ay lang siya kalaguti. Buwag mo higda. Nya pang naron mangumpisal ka sama mobuwag kag higda. Ingon siya, "Mobuwag na jud ko, Pader. Nag-agree naman mi sa akong bana." Gihangyo gyud nako siya nga dong og dili ka moadtog langit, ako moadto gyud kog langit. Kadto siya namati gito. Nihimo gid siya desisyon. Ana, nakaron si Kristo diri sa atong ebanghelyo, unsa may iyang gibuhat? Giayo niya ang bungol. Ang bungol ba? Iyang giayo. Ngano man, importante kaayo nga makabati. Ngunang giayo niya ang kabungol. Part gina sa atong pagtubo isip mga Kristiyanos, mamati tas Ginoo. Si Bernadette, pagsultis Ginoo nga mao ni buhata, mao ni isangyaw, namati siya. Bisan pag gikalagutan siya sa mga tao, giganlan pa siya murag buang-buang, namati siya unsay isultis Birhen, iya yung tumanon. Bisan kung kadtong giingon siya, "Dagan ngadto padong sa ubos," siya kabakilid ana, "Nganong imo man kong padaganon, maligid pa lang ko siya, dagan." Sunan ka, dagan ngadto kay bungton man to, dagan siya ngadto padong sa ubos. Pagdagan niya, ang iya daing nahitabo, mura ra siya galakaw og patag, og nakita sa mga tao wa siya maligid, dagan siya sa ubos. Niya pag-abot dito, mura gisugo mo dito siya, kauta na dihang dapita kay naitubig diha. Mo to kaut siya, puro-puro man lapok siya, lapok man eh, sa kauta lang yan. Sige lang siya, iya lang siyang gisunod. Hangtod siya imnang tubig, inom siya atong da apil lapok. Ana, karon mo na nay tin-aw king tubig nga siging baha dito, kwao na nas mga tao mo adto sa Lourdes, daan ang tubig. Ay, makaayo lagi ko, no? Nga, naay na ayo. Daghan kay nangaayo eh. Sa mituo. Pero ang wa mo tuo, oy, gipangihi ra sad. Pag human Ginoo, mangihi. Wa na. Kamo ron. Mamati na mo sa Ginoo. Ah, maayo. Diri sa ato ra bang ebanghelyo, giingon ra bang Kristo diri, ay gimog panabi ha. Ay gyud mo panabi aning inyong nakita. Ana, unsa may gibuhat sa mga tao? Wa na sila. Wa na maminaw eh. Nagsigig panabi. Unsa may ilang gipanabi? Maayo gyud niyang pagkahimo. Ang mga bungol nakadungog, ang mga amang nakasulti. Kutob ra gyud sila pagpanabi sa ilang nakita. Pero wa nila matabi ang ilang nasabtan. Kay wa man sila kasabot. Unsa may pasabot ato ni Kristo nga giayo niya ang bungol, nakasulti ang amang sa iya lang paghikap? Unsa may pasabot ato? Kamo, kasabot mo? Nda. Wa na kakuan, sabot. Ang meaning ato nga ni ana natuma na nga niabot na ang Mesiyas. Ang Mesiyas nga gipadala sa Ginoo matud pa sa mga propeta, inig-abot niya, iya nang ayuhon ang mga masakiton, ang mga amang makasulti, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol makalakaw, ang mga buta makakita. Mao nay meaning. Dili to magic magic nga may ginyang pagkahimo, mura lang bag mupakpak lang ta ba. Dili oy, ni ana ang Mesiyas. Ni ana ang manluluwas, maminaw ta niya. Unya ikaduha, musunod ta niya kay manluluwas ni. Ah, kanang natuog nimong tupad. Kablita ko no. Ina nakakita na ka sa Mesiyas. Ah, ina, ina, ina. Kita na ka sa Mesiyas. Ana. Ah, ay, ina, ina, kablita na. Ina. Na. Wa ra ba jud ka mulingi ana. Kay kasagaran ra ba nato, di ta kakita ra ba nga naa na ang manluluwas. Nya, karon dito sa inyong balay, nakakita mo nga naa na dito ang manluluwas. Unsa may mahitabo kung makakita ta sa Ginoo og makabati ta niya? Unsa may mahitabo? Ang una gyud, makaamgo gyud ta sa atong sala. Mao na si David, nakasa siya. Nakasa siya pero porte niyang hilak, naghinulsol sa siyang sala kay nakahibaw di ay ang Ginoo sa akong sala. Nagtuo man gud to siya nga wa mahibaw ang iyang pagpangabit ni Batseba ug ang iyang pagpapatay ni Urias nga bana ni Batseba. Nagtuo siya ba nga wa siya masakpi ana, pero nakakita di ay ang Ginoo. Porting hilak ni David. Giangko niya atubangan sa iyang mga opisyal nga nakasa ko mo nang karon gigisi ko niya akong sinina, di ko muhigda sa akong higdaanan. Didto siya nihigda sa yuta, nagbulibod siyang abo. Daghan ang nakakita niya og nahibong og siya miangkon nga nakasa ko, gikabit na ko sa Batseba, gipatay na ko iyang bana. Giangkon na niya. Be ko na be, lingi ako no na imong tupad. Sultihi siya sa imong sala gahapon. Sige na. Katubang sa nimo gahapon ba? Gigi, sultihi. Eh, kita ra bang Ginoo ato? Di ba? Magpanagan na tagsulti sa tong sa, oy, ay kamo mga asawa be. Katong sa ninyo gahapon, isulti na sa inyong bana karon. Kay kita man Ginoo ato. Oh, ana, sultihi. Kamo sa mga bana, katong sa ninyo gahapon, nagtuo mo wa kakita ang inyong asawa, sultihi karon, di ba masyak na? Katong sa ninyo gahapon ba? Mga bana, ang pare mo sulti sa kos madre. Di lang ko. Bahala ka da, sister eh. Di ko konsulti nimo. Pasabot, moangkon ta sa atong sala og mangumpisal. Ighumag kumpisal, biyaan na nato atong sala. Biyaan. Kay nakakita ang Ginoo. Si Solomon, nganong gilangkatan man siya siyang gingharian? Matud pa sa gahapon nga pagbasa, kaduha nagpakita ang Ginoo niya og ni warning niya ang Ginoo gyud mismo, pero wa gyud motuman si Solomon. sa warning sa Ginoo, nagpagahi sa ulo. Kapila naman tagi warningan sa Ginoo ka karon nga kining atong pagkinuralay mao ni hinungdan nga ni aning COVID. Kanang pagsigig pangural ba? Unsa man ang pagpangural? Social distancing. Unsa may gisulti ros COVID? Social distancing. Unsa man ang pagpangural? Wa ko'y labot nimo og masakit ka diha. Imo nang problema. Tanawa karog masakit kag COVID, i-quarantine ka, way makaduol nimo, imo nang problema. Di ba? Awa mo kasabot ana. Unsa may gisulti sa kanang pagpangural, bahala nagmadunot ka dihag mamatay ka, imo nang problema. Tanawa karog mamatay ang tao, ditso ig-igsod sa ospital COVID, igkamatay COVID, inigbalik abo. Wa ko'y labot nimong maabo ka diha. Ang sakit baya, sakit baya nga ang imong papa ni sud sa ospital, dili ka pasudlon, nya inigbalik, abo na. Di ba? Mao na ang COVID karon. Og kay wa man tay pakialamay, sige man tag kinuralay, sige man tag iyahay, ang resulta wa nay nangaayo. Ang Ginoo nagpakatao aron mosagol nato to give us healing. Ang mahal nga Birhen siging pakita aron mahimong channel of healing, aron magkahiusa, dili magkabahin-bahin. O na lagi mo isikog ingon, tangtanga lagi ng kural lagi. Ay noon kita din eh, mangural man sa noon ta sa atong simbahan. Pero unsa man ang kural nga akong gipasabot, kana bang kural nga tinukmod sa imong pagka selfish, kana bang mahadlok kang makigsagol sa mga tao nga imong gikahadlokan, sama na mga kawatan, mga tulisan o kanang mga tao, mga buangon, mga standby, mga manuyupay, hadlok ka ana. Mahadlok ka ana nya nangural ka kana ngilad na. Pero nangural gani ka para dili sila magbuhat og sala anang dapita, unya mapugngan ang maong sala, kana nindot na. In kaharon di sila kapangawat akong kuralon. Pero ang imong pultahan sa kural, butangan nimo pagtuktok mo og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. O kana butangin na inyong kural ana ang pultahan. Perting nindota. Nya igtan-aw nimo sa imong silingan nga naglisod og agi kay gamay ra kayong agianan. Di kasod ganing ilang motor or labi na gyud ilang multicab di kasod. Padak eh, gubay imong kural iatras. Kay nga naman katong imong kural di man to para pagpapit-o sa daan, di man to pagpangangkon sa imong yuta, kung dili pagprotektar man to nga di makasa ang imong silingan. Labi na gyud ang ilang mga hayop nga dili magpatuyang og lakaw-lakaw, dili makakaon sa imong mga tanom. Pero pwede kang manghatag sa imong tanom ngadto sa imong silingan para ipakaon sa ilang hayop. Di ba? Ana na. Kaysa tugwayan sa inyong silingan ang inyong mga tanom, unya kanon nga way pananghid. Mao sa ning ato dinhi, nga ato ning gikural aron hapsay ang agianan. Unya dili magsigig labay-labay ang mga sagbot, pero makaagi dinhi ang tanan. Basta magistorya ta, kay di man tayo atong yuta, magdi man ta magdinaw. Ato sang gipadak-an ang agianan aron hanoy-hanoy ang dagan sa sakyanan, di ta magkabinag-iray. Ana, mao na siya gitawag og gihapsay, gihusay aron ta magka higalaay. Dili magsigig iyahay, magsiningagay na, magsinigahay nas mata ang managsilingan. Ngano man ning imong tanom, isod man is akong kural. Ana. Putla na, putla na. Ah, magbuot ka ng mangga nga musanga man ginang mangga. Ka sagbot kay diri, imong sagbot akong kanon diri, akong ah, maglalis mo tungod ana. Oy, mga buangon mong dagko. Napay hapit magpinusilay tungod ana. Nya managsuon ra ba? Ang ilang asawa mo may tiglimpyo, nasuko sa pikas asawa, managsuon ang pulos bana. Unya kay nag-away naman kay ika na diri, ikay padili diri, ikay putula na. Sa ka na dito. Nimal sa nimo, mura sa mo unsa da. Ana, ana, lalis na, pwede nang lalis. Ni sumbong sa isig kabana, ni laban sang isig kabana, hapit magpinusila yun. Ang ginikanan in taon nga naas pika side sad sa block nila nga gikuan kay duha ra mo ni kabuk ilang anak. Mao tayo ni pataliwa dong og magpinusilay mo, kami mo unahag patay. Purti na mong paningkamot para makabalay mo, pobre kay tas una. Karon mao na na inyong mga batasan. Niya na in tao mga ginikanan eh. Wag yun mo maghago pagpalit ana, kaning imong papa mo iperting trabaho ani ito gawas nasod aron makapalit ana. Karon gitagaan na mo luna, manag-away lang mo tungod lang anang dahon. Duko-duko lang sa mga asawa, kusmod kay gnaw. May ginimpatyo ni mga asawa usahay. Di na kinahanglan lang tog healing, healing ba of hearts. Kana bang makasud ang pulong sa Ginoo nga moingon, higugmaa, pasaylua, alagari, pakamatyi ang imong isig katawo, ang imong silingan. Whatever you do to your brethren, you do it to me. Mo na ang mahal nga Birhen sa Lourdes naghimo ana. Angayan gud tang patyon kay gipatay nato si Jesus, pero ang Birhen sige yung paningkamot aron ta mga ayo. Musunod unta ta kaniya. Nindog ta.